Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Oras may kila sa Radyo Rapido Philippine Standard Time, alas 7:35. May kila may butag ninyong tanan, kining inyong alagad sa kanginan lindon katulong. Higala magiguban kaninyo, taman alas 9 ang tagnas buntag. Sa paghisgot sa mga issues, mga butang lungsod nun atong hatagad, pagtagad, din buntaga. Adlaw nga Miyerkules, Pitsa 11, may kila kita karon sa bulan sa Nobyembre, tuig 2020. Mga panginaot nga na sa mga may lawas kita nining orasa, ugway magkakulian ng tanan to. Nagantag mga isgut-isgutan din mga kaigsunan, busa pailuna mo, no? Nining buntaga. Sa mga butang isgutan na to, mga kaigsunan, ining nakalabayng mga kabuanan, no? Problema sa atong mga magbabaol, ilabi na sa atong mga kaigsunan, mga rice farmers na to. Kaya may mga ani o abot nila, no? Brato ra kay palit. Okay? Ang ilang ikaproblemahan mga kaigsunan, katong pagwala na sa inuntang regulasyon nga kontrolahon may kala ang mga imported rice nga nining panahon na may kala gabaha bisag asang dapit dili lamang dili sa atong nagbayan apan sa tibok nasud sa Pilipinas human nga gi-lift na sa atong gobyerno ang regulasyon nga pila lamang mga higala kabuok o pila lang kasako o bulk, no, sa sinako-sakong nga bugas na may import. So diyan gibiyaan na may higala sa atong gobyerno mi aray ang atong mga kaigsuonang mga magbabaol sa atong umay. Kay lupig sila sa presyohan wapay labot may gila ang baratong palit sa mga traders sa ilang mga harvest, sa ilang mga ani, no? Ng mga humay. Doon ay problema may gilang ming tumaw karon kay kaning ubang mga imported rice mga igala udi ko na sayop aniha kani atong hatagad pagtagad unta makaabot sa hintungdang ayon siya may galas gobyerno nga kaning mga imported rice dapat ma-regulate may galang pagpresyo. Di ba? Pila mag-presyo ni ani? Ang gialmahan may galas sa mga magbabaol kay nidaghan maayo mas bara-barato as against pagyud sa ila nga mga abot which tama bitaw. Kaya kung mupalit ka may galang karon o tag-isa ka, ibutanan na to, kinilo, i-divide nimo ang may ninonoy engineer mo ni. Kanang engineer, ma-bright ka rin mathematics. I-divide ko nun mo noy, anin na lang, i-multiply ko nun mo ng 42 pesos ang kilo times 5, times 50. Automatic ning iyahan ko, ano? Automatic na yung utok, gamit na yung kamot sa itong kamot-kamot ng style bitaw. Pilay daw sa noy, 2,000. Okay? Dili maka laban o inuntang di musukol sa kompetensya hanay. Ang atong mga magbabaol may gala sa may imported nga bugas. Barato yun. Imagine nimo be gamitan sa nato ni dire kay nabisi ni ako ang inhiniro may gala karon panahon. Tanawa ra gud kung ang kilo is 42, okay, times 50 kilos, 2,100. Okay? Ang bugas may gala nga mapalit nato karon doon ay 42. Ini kani siya local produce ni siya. Okay? Ang sako is
2,100 sa 42. Ini ang usaw ni mo may gila pag-compete ani may imported rice. Nga gabaha diri sa ato ang nasud karon. Kay giablihan lagi, no? Ang pagpasulod o pag-import sa wadag ko may galang mga importer. Duha ka butang may gala din na disadvantageous may gala on the part sa itong mga farmers ang pag-import. Ngano kay di sila kasukol may gala sa mga imported ka presyo. Advantageous sa mga konsumante. Hindi po makapalit may gala o mas mahal. Una-una mo ng 42. Barato rin na sa itong pagpaminaw sa karong panahon na. Pero 2001 ang sako na, 2,100. As against may gala karon, nga doon ay mga imported nga bugas. Gani, sa mga magbabaol, mura gani sila o gareklamo pa sila ni Ana. I don't know kung pila may galay palit nga na sa ila. Ang kilo sa hilaw nga harvest nila. Okay? Ang problema mo lang doon mo na ni karon. Kay samtang beneficial o advantageous nga tumaygala sa itong mga kaigsunang konsumante. Kaning bugas nga barato, kung gikan sa ato may galang barato, labing maayo para buhi unta ato ang mga magbabaol. Pero hangtod karon, di makaya may gala sa ato ang local nga I don't know kung kinsa giga kontrolan ni. Di makaya may gala nga suklani mo nang ma-imported. Like kaning bagong mga ubang bugas karon, ang sako 1,750. Ato ni bantayan may galang. Anong gisgutan ko ni? Kay gusto na to may galang masayran kung giunsa karon pag monitor sa National Food Authority kani may galang green retailers na to. Kana mga namaligyag mga bugas ba? Mga dagko may galang ino na tong naninda ni ani katong sako-sako. Okay? Tagpila ba yun may gila ang dapat i-retail nila? No? Ni aning gitawag na to mga higalang bugas nga di na siya na imported. Tagpila ba yung sako, ana? Okay? Tagpilang kilo. Kaya hindi nga magutaan, magod. Doon ako na-discoveryhan. Sa tantong pinalit-palit na to, patronize na may glass, siyempre mangita tag barato ron. To be honest dispensa sa itong mga local farmers. Nagka-problema yun mo nga, no? Kaya tao mangitag barato. Wala na una-una may glag ang iyang ipalit nga bugas, imported o locally produced ni siyang niya. Wala na una-una. Kung asay mas pinakabarato, the better. Diba? Ngita ginagbarato ang suliran mo ni. Kung itandi ni mo may gala sa mga locally produced nato nga mga bugas, amo to makapalit kag 40 pesos ang kilo. Okay? Kung 40 pesos ang kilo by 5, by 50, mugawas 40 pesos mugawas ay may 2,000 ang sako. Okay? 40 pesos times 50 kilos. Kaya sa kasako 50 kilos mo na. 2,000 gihapon may gila ang sako. Sa tag 40, mahal ra. Di makaya. Di ba? Pero tanawa, unang niabot may gila pag bulog sa mga imported rice. Dagan din na, lahi-lahi ng mga brand. Ilan ako yung hanlan. Pero maniwala kayo, na kaya may gala sa imported rice, ang mga imported rice, na kaya o tag 1,750 ang sako. I-divide mo by 50 kilos, piraan kilo. 35 pesos lang kilo. Okay? Kung saan man siya may gala suklan, kung ingani nga klase,
mga kaigsuunan. Pero sa itong paminaw, masuklan eh. Ngano di ko masuklan, ngano ang palit may gala sa itong mga bisan sa NFA. Ang palit nila may gala sa bugas, sa palay, nang tipasi ba? Sa mag-uuba, niabot og 19 pesos. 19.50. So kaya siguro ni mo nga suklan may gala ng 35. Di ba? Nganong kaya kung ingani nga klase may gala nga makaya suklan ng 35, de mugawas din ha nga ipatronize may gala sa ato ang mga konsumante kanang produce na to locally as against may gala sa mga imported. Considering nga ang mga imported rice may gala doon na pa yung mga issues. Di ba? Ibaw ta may gala nga na ay mga uban makita nimo sa mga video nga gahimo may gala bugas pero plastic. Di ba? I mean, ganun siya may gala nagkakaitabo na. Now, ang problema ni Maune, okay, samtang tuod may gala ito mga kaigsuunan ng mga farmers ga tiyabaw karon sa ilahang presyo tungod kay di na sila mabuhi mga gala kung ingana man ang palit sa ila. Samot pangiduot sila may gala sa kompetasyon. Okay? Samot pangiduot sa kompetasyon. Oy, good morning, good morning ba o good afternoon, evening ba ron? Sa California, bago ng presidente nila ngadto, si President-elect Joe Biden, lantaw ron akong higala ngadto, si Mary Carmela Rindon Holman. May buntag ninyo din na yan. Si Agit sila ni Daddy. Kasi sila, di daw kuno kauli. Ngano di mo kauli nga, pwede man muli sa Pilipinas. So may problema sa bagong presidente dahil ninyo. Ang inyong bagong presidente, nanapoy bagong imposasyon. Kaya ingon niya nga rin, kami dili kauli kung no visa. Actually, kung dili dual citizen. So, di siya kauli kung wa siya visa. Sa mga imong citizenship diya yan. Okay? Siyempre, ang imong anak, yung citizen na mong guna sila, kaya diha man ang ipakatao. Pero ikaw siguro, pwede man. Di ba? Kay Filipino citizen man ka. Nanitabo ni mo, dual ka lang. Okay? US citizen, at the same time, Filipino citizen, di ba yan? Kay buot silang muli, di ba itong mga previous ng mga years, uli-uli ka na rin? Masa man bago na nga, masa man siya nga patakaran May, si Carmela. Mayang niya mo ang dagnay ani sa una. So may problema diha yan sa bagong patakaran na, sa bagong presidente na pili ninyo din ha? Nganong di naman kakauli, gawas lang kung dual citizen. But pasabot nga kung i-renounce niya ang citizenship o Filipino citizenship, di nakakauli rin sa Pilipinas. Ana ba yung pasabot? Kinasay ko kami dili kauli kung no visa. Yeah, actually, kung dili dual citizen. Okay? So, kung imo nang i-renounce, dili ka na dual citizen yun. Diba? Murabugat ni siya nga sistema dito napita sa ila. Sa Estados, California ni siya. No? May buntag ninyo ba sa mga kiddos din na May, ha? Si Mayang. Musta naman po ang imong partner. Wala pa'y klarong kung saan dagan ninyo din, ha? Okay? Bago na inyong presidente, di ba? Pero si former President Donald Trump, di pa siya mukonsin, di pa niya madawat. Yapil di siya kay marig doon na lagi protesta daw siya, di ba? Tama to, yan. Galantaman si Mayang karon. May Carmela Rindon Holman. Gikan dito sa estado may gala sa California, US of A. Okay? Sige. Thank you. Si Kuan po,
Meron na sumaban ka nun, naglantaw. Thank you, Nina Mern. Morning. Ninyong talan din na. No? Sila si Sir Boy Tamparong, Maestri Family. Good morning ninyo din na karon ha. Dinadapita sa may Bunawan area. Okay? Sige. Lalak. O sa itong mga dagpanars na ituod, good morning sa itong tanan mga ginsakpan o kawanan sa Hotkongs dagpanan. Ikatulo ka adlaw karon Miyerkules, Lunes tagasugod. Sa pagpahibalo nga na kaninyo may gila 1 week na ito ng pagpahibalo nga doon na tayo obligasyon usa sa itong mga kauban sa itong kaupungan may gila mitaliwan na sa laing kalibutan in the person of the late Nanay Remedios Apura. Okay? So, pahibalo na ito ikatulo ka adlaw na ron pagpaabot sa inyong mga obligasyon. Now, I suggest sa RD, okay? I suggest sa RD ninyo ipadala. Ayaw mo pagpadala sa lain kaya maglisod lagi kukuha. Ini at isa ra ka buok, langan pa kay traffic, medyo layo pa sa ako. RD magod kay pwede rin ako magtason. Sige. Kana suisyon lang. Pero kung wag yun may mapadala lain, katong inyong ginapadalhan, okay na lang dito, sa amo na to na. No? Gwantahan na lang ako. Pero ako lang suisyon. Kung doon naman ay mapili mo din na, diyan ninyo i-agi. Okay? Total naman, 100 pesos, wala na sila bayad. Di ba? Wala na sila bayad. Di ka ma-problema mag-charge din. Alright? In my name lang pangalan lang ako sa inyong pagpadala. Kay ako rin tao, maghago-hago lagi na. Grabing sakripisyo na akong taman-taman. Imagine mo maglista ko, mabton ko, tagalas dosis gabi. Grabing sakripisyo na to, niyan may galang na to, nagpanan. Pero lipay na lang ko kay naamo din ha. Basta minaw lang mo rapido, samot ng lipay kay ko. Di ba? Total, kadi may requirement na to direct. Kung apil ka sa itong kaupungan sa nagpanan, simpleng dayong ni sa pagka-istorya, pero pinasahit ni. No? Kaya dire, di ka may galang maglamay, di ka magdalag bugas, magdalag kahoy. What ka lang din na. Ay, mapilang ka dire. Ang nakalahig din tungod kay ang ato ang dagpanan mga igala doon na tayo insurance ani. Ay, doon na tayo accident insurance o doon na po tayo natural death. Okay? Kini parang nasa inyo gihapon. Now, ang insurance, sir, libre adili, makaya. Katong wapay COVID last year, doon ay year-end party o mid-year party ba ito sa Dagpanan. Doon na tayo giparapol sa itong mga membro sa Dagpanan nga insurance. Dalipay ba yapot? Okay? Okay? Sige. Ang insurance 375, ang natural death, samtang ang accident 50 pesos lang na. Ano na? No? Pwede pa natong kayahon ang kaisa siguro nga aki pero dagan di makayawi. Mura taga makuha ni. Anyway sa mga buot po apil sa itong nagpanan, gidasig ta mo. Dako kay tabang ni siyang niya. Labi nagdili kami membrong SSS, napakalisod. Tanan may gala na to diri nga naka-apil sa itong nagpanan mga kaigalaan. Dako kay tabang. Ngayon itong pinaka-isundan karon. Nakautang yapon sila. Good nga ni sugot rag promissory. Good nga ni sugot rag promissory. Pag turnover na ako may gala, karon pinasahi ko na itong turnover na lang. State lang na to dre ang amount, ipadala na to sa beneficiaryo. Kaya wala man tayo face to face karon mga panahon na. Okay? Ano lang na siya. Napakasimple may gala. Pili ninyo na itong nagpanan. Kay namos mga maayong kamot na ni. Okay? Sige, ikatulo ka adlaw karon sa pagpaabot sa tunang. Pahinumdum naman ni ako. Na, kato mo ato gid diri may gala kay diri lihaton. Ibili lang sa among guard sa silong kaning guard bitaw kaning amo ang kanang nay down bitaw nga gate, aliba, saka og musulod sa kiran inaog kung walay musulod. So, diyan ninyo ibilin sa guard lang. Butangin ninyo yung pangalan, pila ka buok mga pangalan sa membro, kung daghan, butangin po pangalan ako. Okay?
Kung pila ng amount po nga inyong ipadala. Di ma, kaya kung amount na inyong ibutang, way pangalan, di ko kabalong kang kinsa na ko na i-apply. Okay? Sige, kaya ito nang gina-record mga igala. Stricto lang tangari, isa kahatag ang di kakahatag, automatic tangtang. Kana siya mo na nakapalahit nga rin. Wala na yung utang-utang, wala na. Kanang sunod na lang, wala na. Okay? Gina-discourage na to na. Purpose, isa pa may tabang na to, isa pa may tabangan kung sa sunod na. Di ba? Muna siya may glay. So, ginasik na mo, apilin ninyo niya itong dagpanan. Wala tayo monthly dues, weekly dues, watanan. Doon lang tayo mga di pwedeng maka-apil. Okay? Kadtong mga galubog na di pwede. Kadtong doon ay sakit nga tawag na to ni may galang cancer, nagdeklara na yun. Di ka pwedeng ka-apil na rin. Membro sa armed groups, whether legal or illegal. Okay? Basta armed groups ka, illegal katong kasupak sa gobyerno o katong membro sa gobyerno. Pero retirado, pwede mo appeal din Okay? Iawat naman lang, ginagmay ramin noon ang katong katapusan na to, 10,800 ni. Angat-angat na, sugod ng angat-angat ang uban kay na dasig niya. Kahatag po taga inong konsiderasyon. Tungod may gala ito laging kining pandemya, no? Gitugutan na ito ang katong kahatag ka isa, pwede mong mo balik na lang. Okay? Para maghangyo magyud taon. O sige na, tao man ta. Sige, basta consistent lang, no? Ang ato ang magpaabot may gala sa ato ang hinabang diri sa ato ang hukuman. Total naman, huwag mo ta masayon. Di ba? Ikaw baron, simbako palayo, o katubang isa ang ato ang tabangan. Ha? Sige. Pwede mo, kung buot ka mo, appeal, diri lang ninyo i-text sa akong personal hotline. Kung isgutanan ng panan, 0907-121-8504. 0907-121-8504. May gala mo na siya ang ato ang linya para sa itong dagpanan. Now, dire sa atong pagpakigumanuman may gala sa mga butang atong matagag pagtagan aksyon nga rin. Sa Rapido Text at line mo text, no? 0922-242-4802. Usap pa 0922-242-4802. May buntag po di ay ni Randy o Inday Hala. Masugid na itong tigpaminawan kayo ni siya. Minaw po na ako amigo ron. Si Bay Sami Luzon. May buntag ni mo din na part sa usa sa mga nanag-iyag radio station may galang lokal din sa Tagum City. Morning ni mo din na. May text siya nga rin. Good morning parts. Director Mina Minimo. Si Master Sergeant Bolotano sa 10103rd Brigade. Gikan diri sa Agusan del Sur. Oy! May buntag ninyo din na sir. Thank you sa pagpaminaw ha. Si Master Sergeant Bolotano sa 103rd no? Brigade sa Philippine Army dinadapita sa Agusan del Sur daw. Okay? May mensahe kana parts ka ng SICDAR sa Department of Agriculture. Uy, mahina kayo sa tabang adto sa mga mag-uuma. Hala ka. Kaya dapat iyaha maproteksyonan sa presyo ang humay tipasik. Mura gusto man gud niya magsigil ang tag-import bugas nga mas maayo pa ang quality sa atong bugas diri sa nasud. Suportahan na lang unta ang atong mga mag-uuma aron makalingkawas sa mga utang panahon sa pagtanom. Yan. Usa ka matang ka nga panawagan kinini sa Department of Agriculture. Yeah. Nga suportahan tama na siya. Mabita may dala ako ning tuyo ng gisgutan. Kimaloko, thank you by Sam ha. Thank you ninyo din nga nasagusan karon nga kapaminaw na to. Sa pagkatinuod, maglisod gyud may gala to ang mga magbabaol. Kung ang suporta dili gyud may gala inuntang tudo ba. Daghang mga problema sa atong mga magbabaol. Una,
Kana lang daan, kung gusto ka karong panahona, nga mudaghan ang imong abot or ani, no? Kinahanglan na kay mag-abono. Kaya wala na tong igong tabunok ang yuta, wala na sa kadugay-dugay binasak, balik-balik na. Siguro sa sinugdanan, nga first time pa nimo gibasak, may naa. Pero pabalik-balik na eh. Nahimo ng practice o naandan ba? Nga kana may gilang ato ang mga umahan, basakan, labi na sa humay, basak man na. Kaya kinahanglan nag-abono niya, mahal kayong abono. Di ba? Halos, kani ang mga problema may gala sa itong mga mababaol sa kinatipok ang ilahang kapital. Ang ilang kapital, hugion pa sila may gala sa ilahang abot. Kung nga aman, maginansya, pagtirag yung gamaya, mao nang uban ikapoy na o sa ibuhat, ilalang ipasagdaan lang basakan. Hindi ang dunay mo duol nga na biglang converter sa housing, i-convert na lang nila sa housing. Ang uban, i-convert o mga plantasyon. I-convert na lang nila. Wala na ito ang biglang bugas, amin tinubdan sa bugas, gikan sa basak. Kani siya biglang panawagan nga riron, nga katumbok ngadto sa atong sekretaryo sa Departamento sa Agrikultura. May panawagan na siya na, ngano, tungod kay tinuod man po sa tibok nasud sa Pilipinas mga higala, nga problema man gyud atong mga magbabaol. Ang sobrang kabarato sa ilaha may gilang abot. Nga nila palagi dili may gila makabuhi sa ilang pamilya. Maglisod na magani sila kapag-eskwela sa ilang mga anak. Di ba? Kay karon pa naman nga mga panahon na ay pura lang ini may gilang gi-COVID ta. Pero mamulurang naman ng COVID. Ang gasto sa eskwela may gilang parte ng mahala. Di ba punta mo sugot nga tama na po high school. Kaya mga libre man ang gobyerno, elementary high school, yes. Pero tama na ba diha ang taong pagpa-eskwela sa itong mga anak? Di ba dili? Ang uban mo ato mangyud sila sa kolehiyo. Napoy eskwelahan sa gobyerno may gala sa kolehiyo, pero di man mga pobre ang mga dato man. Majority tanawa, mabita may gala akong ngingingon. Tistingin ninyo ng amot lang din eh, wa pa ko kasud may gala ng UP dire. Pero ato kag UP Manila, UP Los Baños, tanawa ninyo may gala mga eskwelahan, puno ng mga sakyanan, kasinaw kayo. Dato ano ng eskwela. And yet, subsidized pa sila. Kaya kanang mga estudyante diya may subsidy ko na sila. Okay? Ambot kung wa bang yun mo dawat may gila subsidy mga dikotsing nindot kayong eskwela niya. So, problematic may gila ito mga kaigsulan nga na sa sektor nga ino na to may gilang dili katandi na ng mga adulahan. So, di na ka-eskwela. Dinood na dirita sa ato ang eskwelahan sa kolehiyo. Barato ang ingon nila pero di makaya. O ikaw mag-uumang simple, doon na kayo duha, tulo ka mo kolehiyo ni mo. Yun ang imo ang ginansya sa imo ang pamasak ha, basak atong diskutan direct. Sa isa ka ilahat, dua ka bulan tungan, alam mo na abot karon bag-unang na ang teknolohiya, no? Tulo ka buwan. Niya kada buwan mag-exam. Makita ka lang, maginansya ka, may galatag 10,000, 20,000. Usaha magkabuhi ni mo, imong pagkaon, ninadrawad daw ninyo mga galastusan, tanan din na kuhaon. Makaya ni mo, paiskwilahon ni mo anak, dili makaya. Problematic, no? Ang sektor may gala sa agrikultura, ilabi na sa atong mga mambabasa. Kani dapat ma-address. Insakto ng komento nga gayong gaingon nga rin may galang mahina ang tabang ngadto sa mga mag-uuma dapat ang proteksyon na ng presyo. Parting bratuhas presyo yun sa tinuod lang. Naaw ni mo ha, gamay lang. Kanang mga rice granary na to, meaning diha yun kapanuka na itong bugas, diha sa Davao region. Kanang lungsod sa Katiil may gila mas wanang panagbasakan kaysa sa
banay-banay. Pero wala na. Ang katiil, i-convert na og mga housing. I-convert na og mga sagingan. Okay? Pag-abot ni mo may galas banay-banay padulong sulupon, kana na lang sila nabilin, pero ang uban karon nahinay nag-convert may galag saging. Ngano? Lugi yun. Di na makaya may gala. Ang ato problema, og mao ni siyang ingani, mawa, nga tumadto mawa gyud ni ato may galang mga magbabasa. Okay? Ang mahugna ni madependent na tamay gala sa mga imported nga mga bugas. Kani ang problema karon. Okay? Kung hinahinay na mawa na ni siya, ug di gyud ni siya mahigala maalagaan, ug di siya protektahan ang atong mga magbabaol sa bugas. I mean, basak. Definitely mawagi na siya. Kay mas mahaylo man na sila mahigala sa mga hanyag. Analitan, imuhang basak isa, 2 ka hektarya. Okay? Palito na mahigala nila karon ng magagapang scout ug mga yuta. Kaya himuon nila may ilang subdivision. Ubiran kag ang per hektar 5 ka milyon. Oh, per hektar, nakido ka hektarya 10 ka milyon. Di ka kahaanak mo sugot. Di ba? Matintal yun. Ang ato may ilang mga babaol. Ilabi na katong naibasakan. Yuta ang basakan. Ilang converter na lang may gala sa ingon ni Ana. Ibaligya na lang nila. Himuon o mga subdivision. Di ba? Example lang ha, 5 million na imong hektarya. O di ba? Takay 10 million. Buhi ka na din na. Makapahuman na ka na sa imong mga anak, pwede ka pang magsugod o lain pang inabuhian nimo ginamit ang kapital nga halin ang imong luna. Kaysa mag-antos ka, sige, kabuktot-buktot kag panguma na maglisod gani kag pag-graduate sa imong eskwela. Biyasa man mo pili ang itong magbabaol. Mungadto na lang sa imo niya. So later on, mahurot yun. Mahurot yun ang ato may mga umahan. Ano mabasakan ba? Ma-convert into dili na may sa iyang purpose. Kaya purpose basakan para na sa production sa pang bugas. Diba? Humay. So ma-convert na sa lain ng purpose. Mawa na siya. Now, what will happen? Ang mahitabo na to niya na may pag-abot o niya sa panahon, di ba? Magsalig na lang yung tag mga importation. Okay? O diri na ta mag-isdot may sa importation. Okay? Kaya ni dapat ma-address yun sa agrikultura. Dili bangkod guys ko ang agrikultura may anha lang. Pag may tag-agriculture, kanang mag-uuma, ga-produce og bugas, ga-produce og uban pa mga farm outputs. No? Lakip na may sa mga mangingisda. Ang ila na po kabahin na may sa isa sa ilang mga programa. No? Wanang man hinoon may coverage sa agriculture. Pero murag nabiyaan sa pangisda may galapan hinoon sila. Pero pag-abot nga rin sa mga kaning umahan, kakahinay may sa tinuod. Manang ang uban, i-convert yun. Ipambaligya nila ay ilang mga basakan, ipa-arkilahan o taga 10, 15, 25 years ay ilang basakan, no? Para himuon na lang ni siya may mga plantasyon. O wala na. Time will come, buwan na itay kaugalingon na itong produce yung bugas. Okay, karon kung wala tayo produce ng bugas, knowing nga to may ikabuhian kita mga Pilipino, bahala ko isudan, mukaon ng itag bugas. Di ba? O kaya mukaon tag bugas mga higala, yato sa nang tibayaon kayo dito ng patindighanan na raman na. Wala yung malihok, sige, down. So, doon na ito pinagpunuan. Yan, us gamay. Us panoy para makita, noy. Manana. Us noy, gamay para makita. Ops, noy. So, Sir Alberto Gamaw. Ang dami rin di ako kontrol ito. Us noy. Hapit na makita, ginoy.
Si Os pa noy, kana noy kinigimaw na gyud. Nigimaw ng dito ni Sir Alberto Gama may paglantaw sir. Good morning Sir Lindon. Badla na inyong mahuna-huna sa nang nigimaw sa pag-os-os. Ang litra kasi itaas og os-os man eh. Di ba nay ano no? Kang Sir Dudong Alipolya naglantaw karon good morning. Happy viewing po kay Ma'am Iba Mungon si Balyo si Sir Lindon ug sa tanan na minaw sa DXWR watching from Marieta Village, Tibungko. Uy, nainom dumino ko ni Madam Marieta Maestri. Ay butang ninyo Madam dia. Good morning po kang Ma'am Gloria Tuazon Pineda. May buntag sa Lindon timbayaon ako si Gloria Bantilan o mga pamilyang Rojo. Kauban diri sa balay, salamat sa pagbasa og ang Ginoo magapanalangin sa tanan taga Buhangin, Carnation Street. May buntag ninyo, happy viewing madama. Thank you sa mga manindot og inuntang inspiring nga mga pulong. Kang RGN, good morning Sir Lindon, happy viewing nimo, may buntag pod. Sir Leonardo Siwela, call, call. Good morning ninyo diha tanan call. May paglantaw nimo call. Morning pod kang Sir Antonio Ong. Good morning, good evening Sir Lindon, watching from your FB page. Gikan sa akong FB page. Watching sa akong FB page. Si Isaka Noy. Si Sir Arnold Caborte. Good morning Sir Lindon. Watching and listening diri sa Barangay Mandug. Happy Wednesday. Thank you Sir. Likewise. May paglantapod ka Ma'am Victoria Barsopia. Good morning Sir Lindon. Mo-greet ko sa akong silingan dire. Limos Family, Uyan Gurin, Barsopia Romano, Umbana. Watching from Tadik. Ayan. May buntag sa mga Tadikonians. Tanan nga naminaw na to karon. Maingon man usab sa among SG, no? Dito sa transmitter area nga hangad-hangad sa among tower ron. Gagasigi siya panimbaya nga wa daw ko nung balitok ang iyang pangalan lang. Sorry kayo, Chief ha. Si SG Arnado. Ayan. Okay na na Chief, madugog lagi. Sige, siya tanaw sa mong transmitter tower nga to. Let's see, muli nga nang sira ni. Di man lang ni mo timbaya nga rin ako. Ako unya din pa palamburang bitin. May buntag kita. Partner ba ni Engineer Nonoy Albert, oo. Si SG Albert Arnado. Asa may na Arnado, ni taga Banay-Banay ni. Yun sa man mo sa akong kauban kaning nga si Ray Arnado Indig. Morning ni mo din ako day sa mga karong libutan sa Bayong Kapalaran. And dagan pa kang Ma'am Rose Octaviano Kawaral. Morning sir. May muntag po ni mo din na madam. Niya na siya good morning. O caricature. Di ba? Ay mga drawing. Uso-uso na ng emoji. Di ba naman? Mo na siya. Sige. But ganito man to si SG Abner Arnado. At ito na ni Smaa. Bilin siya diya. Pohon. Ha? Wala na dito? Sa bagay kay mau ba? Ang magbantay, so kauban na nimo itong mga namayapa na doon. Mamisita na ba na sila no eh? Lagi? Di ba mga kasilingan eh? Ha? Oo ba? Mamisita ngayon na siya. Mata na nonoy. Kahadlo. Dili ay. Panaray ram na. Nga na yung mga nanimuyo diya, may glas sa mga sementerya. So, himuon pa nila lamisa ng pansyon. Ang pansyon, ato na sila may gala. Butang na itong kaldero. Grabe dito. Di, sa pila ka mga adlaw may gala. Basig. Kanang amo na anang panakan pa-transfer na mong transmitter dito sa Maa. Inaabot na ning amo amay galang transmitter nga rin nga
Kani mga kanaw na yung signal sa radyo rapido ani. Dugay-dugay ng panahon may lagi paabot na mo, nabot na niya. Kasi ginagkubkub tong bakho nga to. Ano man na, pilang ang mga radya dito pwede nang isaw-saw dito tanan. Yan. So basta siguro karon tuig ka mahuman gina. No? Maplastar imong transmitter ngadto. Di na mo mabalaka nga na ituko mangidhat kang lunoy dito sulod. Ikadlawon. Mao nang ibili na ng tuko diyan, no? Halwa na pod. Grabing halwa diyan pag dinagkuha. May halwa pagkuha sa bako. Oh, grabing halwa niya dagko kayo. Mo na ikusog kay kuwan. Katong mga SG nato dito, magkabuang dinakpanay ng halwa ng murag bukton kada kuha mang. Ada yung bisita dito. So, di na madugay. Pwede na. At least antos-antos lang mo mga gatusik, mag-text nga reser. Anong ni amo ang radyo in town? Nadaot na maning ko dili, oy. Kanang yung radyo tama na siya. Nihinay lang among signal. Diyan na, abit yung magtingog siya, agunos man. Antos-antos lang na ni. Kamay lang kayo pag-antos. Total kita mga Pilipino, hiligon man ta mag-antos. Sagdai kay, ik-andar ini nga mo ang bagong transmitter nga rin. Gunitin na po na inyong radyo, basing mukuyog po nagkalupad sa kakusog signal. Ha? Sige, bitaw. Ano lang. Bitaw kang SG Arnado nga naminaw sa transmitter. May buntag ni mo din ha, Chip. Walang kanang silip-silipa lang yung maayo diha, Chip. Kaya basing na mo mamutol sa ito ang mga radyal diha. Bantayan na din ha, kay sus, mahal na bang kilos bronze. Basing matingagan na lang dito. Saan naman ang bronze? Kadupa naman lang nabili na ni. Ha? Ala sige. Tataw lang tawa. Di man na niya makawat ng transmitter magandang, Chip. Tinga matag di intoy-untuhod niya diha. Sige ko no, pabuang-buang mo gunit anak. Di ba nang inyong tuhod, tuyod yun na. Ay kurinte na. Inigkadlis ni mo, sulirat imong mata lagi. Anak. Kana lang radyal, Chip, bantay gina Chip kay basig kadupa na nabili na na, muna yung tanatanawan na gani, maghupo-hupo sunahan, ayaw po sila dayo na, basig kuha na siya, nag-ampo hangad sa yuta, miduko sa langit. Yan, po sila ni mo simbako, wala mo mag-radyal. Klaruha lang yung maayo po, ha? Sige. So much na yun nitipas taga-may-may gala, kay Naparnoy, birahan na po noy, ios-os gamay noy. Ios-os noy, para maklaro. Si Ma'am Ima Rapas, may paglantaw madam, good morning sa Lindon, watching you from New Visayas, Panabo City. Yan, thank you. Okay, matsalams kayo. Usap sa kong igala si Richard Donilio, good morning Rapido Lindon. Yan isa may NHA Buhangin. Okay? Sige, padayon nung ito may gala pag-hiskot. Di ba yung ko problema? Pag wala na ato ang magbabaol sa, ilabi na sa basak. Problema ni siya. Manulod na may lang mga imported nga bugas. Okay. Sama sa pagkakaroon, ang gadominar naman may gala karon sa atong nasod. I mean, sa bugas ginuminar na may galas may imported rice sa pagkakaroon. Imagine mo, na iniabot may galang bugas ng imported. Kita, pabor nga rin nato konsumante. Basta dili lang natong binuang. I hope dili natong binuang. Dili na para ito nakita na mo may galang makina gihimo may galang bugas. Ang kablo kanoy unsa ang gihimo niyang bugas. Kanang styrofoam nga giputol-putol. Pag sulod sa makina, styrofoam paggawas may gala, bugas, uga, Ginoo ko, produce to. Makulbaan man putang kaog nga imported nga mga bugas. I hope dili na siyang maoyana. Super barato. Di ba? Mahal gud ni gihapon kaysa unang bugas kilo. Na may tag 15-17 sa suwa ka. Ultimo guys, di ka nakapalit anak ron.
sa pagbinlod. Ani naman niya ito ang dagan. Pero as compared may gala sa itong mga bugas, nga locally produced na ito nga rin, dili ta may gala ka-compete, di ta kasukol na ng mga imported nga bugas. Ilabi na nga, giablihan na may gala karon ang control na ng mga imported nga mga bugas, ang control sa importation, kay kaniadto manggod, limitado ang importation, may number of pila lang na may gala katulinada. Ang ga-control rapod, kadto mga negosyanteng dagko, di kapitalista kaayo. So, ano yung tabos bugas, sa pang-imported, mahal gyapon. Kaya wala man may galay kompitasyon. Pag-abri karon, di brato, tuod. Nanay mga dili kay kadagkuan, may galang mga importer, naka-import na sila may galang bugas. Okay. Kani siya pabor sa mga konsumante. Kay bara-bara to. Pero ayaw ka, bantay na ninyo. Karon may galatong isgutan na 250. Kani bantayan na ni siya. Okay? Atong ipangutana, kisa may kontrol aning inife. Kaya kung inife may gala, di ba ang ilaha ka na lang bugas nga abot na to, ay doon na to kung ang imported rice may gala, kontrolado ba po nila. Okay? Now, kisa may kakontrol niya ni, pagbantay mo din ha. Subaya ginin rin mayo. Kaya ang mga bugas karong panahon na may gala nga mga imported, from original 1,750, gihinay-hinay na nilang saka. Okay? Naa na may galay tag 1,900, naa na ni 2,000, naa na ni nahimong 1,000 almost 800. 1,800 na gyud. From 750 to 800. Nga saka. Nawa itong pangutana ani mao ni. Pila ba gyud ang standard presyo sa matag sako sa mga imported rice? Okay, pila na gyud. Kay kung pasagdaan ni siya pasagdaan, mawala na may galang ato ang bugas nga locally produced. Kay gisudlan ta may galang imported rice. But later on, kung wala na ni sila, ang imported ay mag-control, magpataka na po na silang presyo. Di ba? Wala na. Wala yung panahon nga mabalik ang atong wala yung panahon nga mabalik pa atong mga mag-uumag, ang pananglitan. Kung di niya mabantayan karon na, kung mga mag-uuma na ito may galagi baligya ng ilahang basakan, so pa mo pagbalik anak, mo ng subdivision. Pananglitan nimong ang mga mag-uuma na ito sa basak, ilan ang ipaarkilahan may galang mga plantasyon, 25 years. Kano sa pa na mauman ng 25 years mga kaigsunan? Di ba? Kaya, siyempre kung mag-una-una, kung di ni siya i-control, kani siya may gala, musaka, mabot na ni sa panahon may gala, kung unsa na to ang presyo sa mga locally produced na to nga mga bugas, ingana na may tabo. Kaya magsalig naman na, wala na bitay bugas na to, kumaw na itong buhaton. Ang maw niya ang issue karon. Pila gyud ay ang standard price anak mga buhatan nila control niya ni. Iba o Department of Agriculture. Ang INIFE, under may gala sa attached agency, huwag masayo sa Department of Agriculture. No? Nabamoy kagahon, beato ni Pasubay may gala niya ni puhon na monitor siguro ato mga kabanan. Ato ning pangatuan may galang INIFE, ug ang agriculture. Okay? Basig mga tuan sa atong mga kabanan. Gani nga buhatan may galas gobyerno, pwede ram na tawagan o saon, basta depende. Monitor na itong mga kabanan, pakikuan ko nun ninyo kung kani ba concerned ba ni sa INIFE. Imported rice iba ko na ito may ilang presyo or concerned ba po ni sa mismong Department of Agriculture. Kaya
Nakamatikod ko ay nga no, mangita ko tag barato. Okay? Sorry ha sa atong mga local producer na to, mga local farmers na to. Gustuhon ko man palit may gala sa atong abot. Pero mas mahal man hinoon as against may gala na mga imported. To be honest, magprangka ko, ngita ko barato. May mantag adunahan, may mantag panghinubra ato ang kwarta kung ngita tag hinumay, mangita tag dinorado, mangita tag brown rice nga tag hapit 100 pesos ang kilo. Di ba? So, ngita tag barato. Alright. Now, sa pagpangita na ito barato, di man ta kakita may kilag lokal nga bugas nga barato in FA raman. Yang problema mago sa NFA nga bugas mga higala puragaba lang pod kay imong lungagon karon amot lang di man hinoon siguro pareho depende ug init kayo pa lami ka unon igkabahaw mo na problema kay di alibawa galuto ka para nato ga trabaho di ba luto ka karon isaw nimo luto para paniod to danan panihapon sos kay di pag-abot sa utog kaon nimo may galamuran na gi-freezer perte na manggahi sa pa nimo o ikaw karon mo palit ka may galanan mangita lang kag makaon pa nimo di ba so ingana ang nahitabo now tungod ani nga sitwasyon nalipay may galaman konsumante nga dunay mga imported barato o depende sa pag-test, no? Na may uban ganahan sila may kalag sobrang humok. Napoy humokon. Napoy medyo gahig-gahig. Napoy humot-humot yung murag humot sa itong mga locally produced. Karon, pero mas barato yun. Na ako bitaw, yung ko, to be honest, kapalit ko may galatong tag 1,750. Kay, huwag mo lang i-divide by 50 kilos, 35 pesos lang kilo, anak. Ay, sa isa ka kilo, daghan namin kayo makakaon. Isa ka kananan, grabe, 35, isa ka kananan, katulog kang kaon, kinala ka na ay 100 pesos. Ngayon mo siparit para pagkaon lang, bugas, asa sudan pa uban. Di ba? So, pamita may gila karon, sa ingani palang simpleng computation, ang sweldo karon mga panahon na may gila kuwangon, magsweldo kag 300 kapin, bisag maximum 500. Okay? Dili ma, karon panahon na, dili na, ingon nga, luag ka na, dili, oy. 500, street ni mo may gila din na by 5 by 30, pila, 15, how much? 15,000. Okay? Ang bulan, kung sa 500. Niya, less deduction, okay, naiisis-isis, pag-ibig, and so on and so forth. Di ba? Tax ni mo, withholding tax. O, di ba? So, makanit na ka kung tagpay. Pero amot lang, kung kisay sa kinatibukan ha, kung doon na may total may gilag sweldo o 500 sa pagkagaron. Lapa na, pas 400 plus siguro, 300, 400. Ang umat, 200 lang. Saan na itong kabuhian na. Okay? Now, going back sa itong iskutanan. Makita yun na may galag baratong mapalitan. So, ito tag mga imported. Kaya barato. Ang problema karon ninggara may gala ang kaning na maligya nani. Okay? Ang source kaya ito may gala palitanan. Ako sa akong palitanan na 1,750. 1,800 na karon. Nga naman, asa man yung taman di ay may gala ang presyo sa mga imported price kanay atong gustong ipangutana may gala sa NFA o ilan ng control o sa agriculture. Kaya kung dili nila control, patay ta. Tigbak na atong mga magbabaol sa basakan tungod sa pagsuod ani. Nalipay ta kay kita may makabenepisyo ang konsumante. Pero pagkawa na sa magbabasak, hinahinay naman po may gala pataas karon. Madto na po na padulong sa presyo sa mga magbabasak, panalitan. Bugas nila may galang tarong sa una. Katong banay-banay nga pwede nang asin na imong sudan.
Pila man to kaniadto? 2,400, 2,500 para ng King. Unsa pa nang uban may gala mga brand din na sindikatuhon pag yun may gala sa mga trader. Butangan nila may gala katunga NFA or asa man na nilagikan. Ang katunga may gala katong pag tinga kang look ang name mo Engineer Nonoy. Hapit na lang tiwas ining kalibutan na di putang kaon og lamig-lamig. Di ba balag ginamos perito makalitson palagsa. Gulay-gulay at least matulo nimo bagay lamian gud. Sus paglampas tunga sako na nimo ang imuhang lungag. Naunsa naman ning bugasa ni nga wa nay lasa mura kag kaon og gapas. Bitaw, wala unsa ba? Di nimo malasa nga tamis, di nimo wa gyud mura ra kag kaon og gapas. Unsa klase ni bugasa ni? Nga ba tinaghanan akong sako sa King diha? Sa una, kilo-kilo ko, mas lugi may hinuong ko aning kinilo sa akong paminaw. Hindi, sako-sakohon lang na to. Patay, kung saan may primero giganahan ko, uy, okay niya. Bilang mga buwan to, okay niya. Sos na dugay, Engineer Nonoy, kayo marang nagapas, kauno rin mong katunga. Ngita tag, nga, mahal pa. Patay, ngita tag brato, din ang tabang ni. Lipay, tanga na imported. Uy, ay, mga sako na po dito. Hala ka na unsa naman sa 1,750 nahimo ng 1,800 karonoy. Unya na po'y 2,000. Na po'y 1,900. Nga naman ito makas mahal nga na may barato. Nga maura mang bugasa, maura mang lamia, imported lang. Pero ni saka, ang akong ikakuyawan, nga naman ito ning isgutan, kay basin unya, magsigi na ning taas. O, sao na ito na. Huwag na kontrolaan, hindi tiwas. Mubalik tao, mas makuslan kay balo. Oras may kila sa Radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 8:43. Alright, balik ta may kila sa atong pakiuban-uban ninyo. Welcome back. Higala ko gyapon ninyong alagad sa kanginan Lindon Katulong. May paglanta po ni Ma'am Giselle Sumbilon. Good morning, Sir Lindon. Thank you, Madam, sa imong paglili. Usab kang Ma'am Rosaline Galon, no? Good morning, Sir Lindon. Paki-greet lang ko sa naminaw karon si Vicky Galon, si Linda Macabit, Manuela Tagulo. God bless. May paglantaw ninyo din ha, nining orasa, Madam. Salamat kayo, ha? Sige. Good AM, Sir Lindon. Pila nga amount kung mag-appeal sa Dangpanan, Teodolo ni Bunawan? Ang hatagon kada nun natay hatag, simba ko lang, pero naamagin pareha karon. Ang nasabutan, sukad pa kanyan to, sa pagsugod na ni padulong na ta sa ikalima katuig ni. 100 pesos matag doon natay talabangan. Okay? Muna'y nasabutan din niya na. Okay? Doon na po'y, may na po'y, saan na to? Text pangutana, Sir, gikan kang 6653. AM Sir Lindon, minaw ko nimo. Thank you sa pagpaminaw, Sir. Si Mading ni, taga Simong Kapalong. May buntag sa taga Kapalong, minaw na toron. Unsay requirement nga maka-appeal sa imong dayong? Salamat sa pagbasa. Pinaka-basic, kinanglan nagapaminaw kag Radyo Rapido. Ano? Tungod kay kung di kagapaminaw, tanan natong mga pahibalo, kalabot sa kalihukan sa itong Dangpanan, diri nato sa Radyo Rapido ginapahibalo, diri sa itong programa. So kung di ka kahibalo nga rin, kung di ka tigpaminawan, di ka makahibalo. Ilabi na kung doon natay mga talabangon, no? Tungod kay di ka naminaw, o halimbawa i-anunsyo na to dire, na doon natay talabangan, di ka makapaminaw, di ka kahatag. 7 ka adlaw ra nga to ang ihatag galugway para paghatag. Kay ka 10 days, ika-day 10, i-turn over na ako sa beneficiary. So kung di ka hatag within 7 days, tanggal ka na. Automatic. Wala yung dagang istorya diha. Okay? Nga pwede ko nimo ipasabot nga nung di ka matanggal. Pero as a rule, tanggal ka. Okay? Munang, basic na to, minaw ka. Di pa minawan ka. Kung mahimo, huwag mo kay lingaw lang, pandara lang na imong radyo diha. Okay? Kung mulakaw ka, itugon sa imong silingan nga, minaw lang, basig doon na ipahibalo nga doon na talabangan. Basic kaya na,
Doon na tayo di pwedeng maka-appeal ani. Yan lang na ko ganina, katong na kay cancer, di ka pwede, galubog na, di pwede. Aktibong naa sa armed groups, sundalo o naa sa rebelling PA, uban pang mga illegal armed groups, di ka pwede. Pero retirado ka na pwede. Okay? Ingon na. Wala tayo, why membership? Wala. Ang para lang sa imong idea inyong bayaran. Maura. Okay? Wa tayo monthly dues, wa tayo weekly hatag, wala. Minaw lang kadre sa Radyo Rapido. Inya, kung doon na tayo panawagan, 7 ka adlaw, palpak kag isa, di ka kahatag, okay ra. Pwede ka mo hatag, ika-7 ka adlaw. Pwede ra. Total adlaw-adlaw na ito ginapahibalo. Ha? Basta again, basic, muapil ka sa atong dagpanan, kinahanglan na minaw kag Rapido. Kinahanglan yun. Or at least, ipaminawan kag Radyo Rapido. Bisag on and off, meaning, isa ka adlaw, dili, sunod adlaw, naanapod, pagkasunod, dili, okay ra. Pero the best kung imong batpasin hinoon pagpaminaw nimong wala niya katong pagwala ka na naminaw mo ipagdeklarar na to. Di ba? Mas labing maayo gyud. Or ibilin nga mag-andar na imong radyo mulakaw ka sa imong silingan inform lang. Ana na siya. Ginasigta mo, labi na tong walay is sa timan iginan ninyo. Kay ultimo kamatayon karon prating lisura. Ha? Wa kay is igsuon apilin ninyo ni ato ang nagpanan. Dako kay tabang ni siya niya. Okay? Yan na ninyo. Ginanta mo, ini kasunod-sunod may gila, kaupat na ni ato at ginatabangan karon. Ang tanan kasunod-sunod niya ni may gila halos kung promissory note lang sila sa pineraria. Nya is promissory note. Sugot pa po din noon. Kay klaro man, nga doon na sila may gilay ikabayad nila. Okay? Solbad, solbad mo lang problema parting sulbara. Mo nang gidasig ta mo rin. Pero nga may is gina-discourage na lang mo. Total lang may is. Pero kung gusto gyud ka dire kay cash man kaya na bang funeral benefit sa is wa gyud mapiso nimo ana. Basig daw mo. Other benefits ni ana pwedeng makuha ninyo. Pero kanang funeral ng panglungon, wa bisag piso ninyo ana makuha. Kung kinsay gagastos, kung halimbawa i-advance ninyo gastos, kung pilay kantidad ng inyong gigasto, mura po na i-refund. Okay? Yan na ang sistema. Na may uban magod nga gastuhan sa nila. Ang uban po, pinaralya mo tanang membro kay GCSS pa yung membro, sige, di sa mo. I-process lang na nila, sila na yung singil. Nga no, may package mangguna. Nanay 20,000 package, huwag ko masayo, kung na pa 40,000 package. Depende sa imuhang bracket of membership nimo. Kung nakas maximum, murag dito ka sa 40,000. Kung nakas sa medyo ubos-ubos, nakas 20,000 package lang. Murag ang pinaralya, mangutana, namatay ka na, pangutanon kapag namatay, membro bang SSS, asa ka kita. Sabi ko, hospital na pangutanon unoy, para matabangan ka. Di ba? Karon, dili na, pinaralya, mangutana, membro kag SSS nga no, package na nila. Way mo ato sa imo bisog piso. Diri may gila sa tong nagpanan, cash ang ihatag sa imo. Okay? Manamang, di ko makigatubang og laing tao, beneficiaryo lang. One member, one beneficiary palisita. Okay? So kung ikaw magpamembro, kinahanglan isa ra ka buok ang imong beneficiaryo. Pili ang beneficiaryo nga imong himuon, wata masayod, so that pag madawat ni siya, i-apply ang katong madawat niya ngari para sa mga galamiton uban pa sa purpose nga nung kapamembro si membro. Okay? Pero di ko manghilabot kung asa ninyo gamiton. But at least, no, kung ingon na rin, ang intensyon ng kapamembro nga di mo maglisod pag-abot sa panahon nga moabot magina siya. Okay? Muna, ha? Sige. So, kana lang. Basta concern sa dagpanan, diri mo mo text sa 0907-121-8504. Ako ng number. Okay? Bisag asa ko mga to, kuyog na ako ning numero ha. Kaya mabili na akong cellphone, mubalik yung ko anak, dalhon ako ning kaya kinisumpay na sa kinabuhi na to ni mga cellphone karon. Di ba? Sumpay na sa kinabuhi nga no. Ang communication na nato din ha, bisa sa itong mga pamilya. Di ba? Burakag, ulit ka masahin, masa ka padulong kung wala kay cellphone. Muning daladala na ko ni akong cellphone. Alright? Sige.
Now, so much na niya tumigil atong isgutan nga bugas. Basta hayaan ninyo, amo may ilang paningkamutan o nga mapangatuan na to. Hibaw ko na to kung ang concern aning bugas nga ma-imported karon in FA ba? Okay? Or agriculture ba? Kay atong pakisayran nito nila, asa ba gyud taman ang ayang presyo ining mga imported nga mga bugas? Kay mao ra ba ni gapatay may gala sa paginabuhi ning ato ang local farmers? Kani sila may galang imported mo lang gapatay sa atong paginabuhi sa local farmers. Diri sila angal eh. Okay? Now, diri pod sila may gila mihinay gapatay gani. Ang buta ko'y pasabot na wag ting ang ila may galang mga pamasak. Okay? Hindi na matabang eh. Gareklamo man po ng ato ang may galang mga local consumers kita. Kaya di man mahal. Kaya ba natong mahal? Namay makakaya, pero pila lang ka percentage. Kasagaran yun may gila, ngita sila barato. Hindi man makahimo sila may gila, makaani sila barato. Pagbaligya sa, kani ang sakit lang sa mga farmers, palitong barato, pero pagbaligya sa trader, mahal na kayo. Ngari sa mga end consumers. Kani problema, maambot kung anong nainguni-ani ni. Yung saka na may lag, balansi o wa ta masayod kung unsay aksyon may gilaghimo pud nani no sa atong mga hingtungdang ahinsya sa ato ang kagamhanan kay paliton og barato ibaligid mahal mura kog lubi di ba paliton may galang imuhang kupras karon panahon na magungaras pangayo pero palit og kanang produkto na niya oil coco oil god mantika sa lubi tag 100 kape, 95 pinakabarato. Sus, Mariosep. Di ba? Kung ikaw maghimo-himog oil, makahimo mag-oil, pero sa ato alang ka kinakagalingon. Testing ko no ng 1 kilo may gilang lubi. Pila ka oil ang imuhang mahimo na. Pila ka kilo po. Kaya kung makahimo kag 2 ka kilo may gila nga raw, tapos makakuha kag 1 kilo nga mantika, kung imong paliton lang ug tag maguwang ras pangayo, tag city 8 ang kilo, di ba? Grabe, asa, di ba? Asa man gikuha ang rason nga nakaabot og tag 100 pesos ang kilo. Di ba sa mga mantika? Ingan na may galang mapunto nga to ang gusto mo itabo. So, putano na to may galang unsa. Wala good. Tapos na to ang mga magbabaol ani. No? Inya, may mga konsumante, sobrang ka mahal, di ba yan? Kaya mga magbabaol, brato na kayo palit nga to sila. Ang trader, may galay ka pamahal, nga nung wa na sila makontrola. Now, kanipod ang posibleng may tabo na to nani, kining pagsulod sa mga imported nga mga bugas, nga mao'y may patay pod, may gala sa atong mga magbabaol. Kaya hindi nila makaya ang presyo. Kompetisyon hindi makaya. Pero ang problema, nainahinay nagkapaong, nainahinay nagkapatay ang ato ang mga magbabasa. Kaya dili literal nga namatay na sila. Meaning, nainahinay kawagting na. Okay? Ang akong bot ipasabot nga nawagting, wala sila may mag-produce. Wala sila mag-uma. Kita, staple food na to, bugas. Di ba? Sumukaon kita manginahanglan katulos sa kaadlaw na pag timo pa bugas gyapon kanon. Di ba? Now, kung wala ni atong mga magbabaol so imported na. Okay kay bara-bara to, imagine mo sa 1,750, 35 pesos per kilo na. Badadara, okay na na. Sus ko maghinay nigsaka may gala karang mapanahon na. Ginanta mo lang itong nakalabayng 2 kadlaw. Dito na ko na-discovery kay the other nakalabay na kadlaw sa ganito Merkulis. Lunes di ay, kapalit ko Lunes. Okay? Niyan to may kala nakalabay 2 ka semana kapin, magtulo. Daghan mis balay, puros mga dagko may gala mo ang mga lawas, di kusog di mga on. Ay sa kasako, di na maabtan no isa ka buwanan. Siya sa kabuwan, 2 kasako mo mahurot. Nagpalit ko 1,750 pa.
Uy, natinga naman kung nibali kung atong Lunes, 1,800 naman. Ingon nila gi-increase na daw. O ito ang tanong. Kana ato yung pangutana, kung sa may basihan sa pag-increase, imported man eh. Bolkis, bugas mo nang ilang ikumpra ng daan din ha. Diba? Dapat doon ay kontrol lang ato ang gobyerno labot din ini mga imported nga bugas. O di raw subay kontrol, mahimo ra gyapon na may gila, mura ra gyapon ina nato ang ipamaligya sa mga local farmers nato. Gipatay na ato ang local farmers. Pagtuo na to may gila ang imported, kaon mo itag bugas, diya dalanta kay mas barato. Tingaga nita anong kaya nila dito may gila ibaligya sa atong barato. O sina sa ilaw na nga rin nato. O wa nga rin nato, di ba? Nga nung kung yuta, partidagan ng yuta na ito nga rin. Di ba? Ang sa ilaha dito may gala, magkabaligya sila dito barato nga, no? Kaya yun may gala, kaya yung mga pamuntahan ng lisod kayo, ambot usahan pagtubag anak. Kaya nila eh. Niya, madili makaya din na ito. Niya, di na tayo Departamento sa Agrikultura. Mas may kuwang din eh. May pundo. Bakit ang gawin ingon ng uban, ganun di na lang na-subsidize. Kung kinimig lang ma-producer, nagigikanan, ini atong ipangpalit ng imported rice, subsidize silang gobyerno, panalitan man. Nahimo nila nga ito, ano di, mahimo na ito nga rin. Kapi-kapi raman na, kopya-kopya ba? Unsaon paghimo cocoa oil sis gudiin? Si Sir siguro. Paghimo cocoa oil na to, ay namunsyalan ba? Himo. Di tayo nabalo mo yung cocoa oil. Pabukali rin mo na. Kanang iyang gata ba? Pabukalan na nimo. Magsigig bukal, di ba? Magsigig pasagay ng bukal. Kana siya mag-convert na na into, labi na ayaw butang yung tubig, ito bitang puga-puga, kana sa magkiruhan kita nimo puga-puga. Kaya pure yun. Dali na kayong bukal nimo anak. Pag bukal nimo anak, sige lang nimo kayo-kayon, hangtod nga mo-produce to siya mantika, malahit to siyang luno. Nya sa lakon nimo, cocoa oil na na. Kalisod silang buhat ng cocoa oil. Kana inato na ino na to sa kanang planta og yana bagyapon. Pero gapanimaho pareho ra eh. Okay? Bulky lang ilahangan to. Nga na lang paghimo og cocoa oil para ang imong oil puti ayaw og pasunuga og maayo. Pag lunok niya nga lunok nimo rag puti-puti pagani dili tong kaging, ang oil ana putinaw. Pero kung imong kagingon tong cocoa oil, lunok niya, may itom-itom na po ng oil mo nung klaro mo brown man nga nang isa puti man di ba? Anak na ng teknik diha. When I am right, no one remember. When I am wrong, no one forgets. Sa Facebook nakita na ako ni Antonio. Thank you. Si Antonio Adlawan si mag-text sa mga ani. Nakita po na ako na sa Facebook. Kung ikaw tama, baka ko noy kay numdum, pero kung ikaw nagkamali, pati di kalimtan. Mabitaw nga namot nga no. Sa kadagadagan nga tama nimo na mali ka kaisa, di gid na malimtan. Mga anak god. Wala na tayo oras dire may galang ubanos na tuluman ng wego todo kay mo kaubanis rapido istong. Good morning Sir Lindon. Listening from Barangay Malago si Milski. God bless. Thank you madam. Gikan kang 4714. Okay? Sige. Mabanos na may kalaang wego todo ha again. Kauban ninyo ang kauban ninyo sa Rapido Istong Nestor Caballes mga kaigsuunan ha. Standby mo. Pailuna og dinala mo di pod pasabot nga di nila mo lakaw. Doon ay mga importanteng lakaw sige lakaw ha. Sagday lang ang inyong radyo din na mga kaigsuunan mag-andar. Or magsige lang og tune in sa among Facebook page mga higala sa Kalayaan Broadcasting System Incorporated. No? I-follow na siya para again ma-notify ka kung kami naka-on air. Sama karon so kag gani na pagkadlawon naka-on air ni wani patay-patay diretso wani putol. Mupawong ra na may gala siya kung ang among internet mapawong
Nya tuyoon po na mo pang may galakong sa panahon sa programa na dunay mga music. Hindi mo sugot ning Facebook, labi ng mga international nga mga music. Di mo sugot na sila. Sirad-an ang imuhang account, di na maabre. Okay? Amo nang manangkid lang ang mga kaubanan. Alright? Sige, thank you so much. Pasalamatan na to. May kailang magkabanan ming abag sa gawas sukan pagaganina sa aming baog atong mga reporters. Diri speakers lawak may gala sa engineering, no? Engineer Abigail Yunon Tamparong dito sa transmitter man sa kaubanan ngadto si Uncle Edgar. Sa among news bureau may man may gala sa among admin. Sa tanan paglawig namo may gala sa kahanginan nga mga adlaw. Kami gitimon sa among general manager Attorney Nick Banga. Uban may gala sa among kili sa consultant rapido istong Nestor Caballes. Salamat sir kay konsumo na ko ang oil. Yun. Ganun lang paghimo. Kadali na kay paghimo og oil. Magbaol kita na sa Ako na inyong alagad sa kanginan Lindon Katulong. Magpasalamat ako kaninyo magbili ko sa kong lipayong buntag na tong tanan. Good morning, dalay ko ng Diyos.